usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, may buntag Pinoy. Adlaw karon nga Biyernes. Adlaw sa atuang balaang bata, Senyor Santo Niño. Hulyo 16, 2021. Sama sa naandan, ang nga ito ganyo, kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. At mo ipakita ka ninyo, kini mga front pages sa mga pamantarang lokal at national. Umukutlo ako pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-isgot-isgot ako sa mga butang na may labot ang lungsod. Akong basahon, naging yung mga text messages nga parangat ng atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny de los Santos Rabakal o mag-solo ko karon mga higala tungod kay nag-fever ang akong partner tungod sa action tingali sa ang vaccination kagahapon. So, up to 9 o'clock, please bear with me. Atong unahon, kining atong weather report, muragwa pa man, unahon atong headlines sa mga pamantarang lokal o national. Unang nato ang Sunstar Daily. COA flags building of quarantine center. Sa super balita sa Sunstar Cebu sidelines ahenteng Utah. Sa The Freeman City pays 100% for 33% service. Kabanat News sa The Freeman drug den napuhag. Sa Philippine Daily Inquirer, threat prolonged GCQ. Sa The Philippine Star, GCQ for NCR Plus until end of July. Sa Manila Bulletin, NCR back to normal GCQ. Sa Tempo surprise reunion. Pagkat ang mga front pages sa mga pamantalang lokal at national. Bubalik ako karong taod-taod alang sa atuang weather report o ingon marusab sa atuang mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo, padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios. Mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask. Maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Komprehensibo. Eksklusibo. Eksklusibo. Veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year. Ang bonito sa radyo, nasa TV na. Sorry ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gugo para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag CEBU. CEBU, CEBU. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your phone. CEBU. CEBU, CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. CEBU, connecting communities, creating connectivities. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Parang hello Cebu, maayong buntag Pinoy o kanina na kiningat mga balita na nahipos sa CCTN Siyang 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, kapulisan mihimo og cyber patrolling kalabot sa illegal nga pagpamaligya og anti-COVID vaccine o gihimong tambal sa kamerkaduhan nga way pagtugot sa Food and Drug Administration. Chief PNP ni mando sa Criminal Investigation and Detection Group nga makig-alayon sa mga ahensya sa gobyerno aron bukdon ang namaligya niini.
Ang kasayuran niya to ni Arnold Bustamante. Gimanduan karon ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar, Criminal Investigation and Detection Group nga monitoron ang posibleng pagkatap sa merkado sa mga bakuna batok sa COVID-19 nga unang nasakmit dito sa kauluhan. Sila sa kapulisan mohimo usab og case build-up nadto na maligya sa bakuna sa tago-tago sa tibok nasod. Gibutyag ni Eleazar nga nakigalayon sila sa kauban nila nga law enforcement agencies sama sa National Bureau of Investigation ug sa mga local government units sa matag rehiyon aron mapalapdan nila ang ilang monitoring. Our CEDG is continuously conducting intelligence monitoring and case build-up operation for the information that have been obtained earlier. Nakipag-ugnayan din sila, pati natin Territorial Police Unit, sa NBI and other agencies, particularly sa LGU. At kagaya ng mga recent na mga trabaho nila, talagang tutuloy-tuloy natin yan. Pasabot sa Chief PNP nga napa sa pandemya ang nasod, di nang tanang nga bakuna nga moabot libre kini ug walay bayad alang sa tanan. Alang niya nga usa ka dakong salaod ang naghimo sa pagpamaligya sa mga bakuna sa publiko nga mahinungdan nga iyang gisaad nga pangitaon nila kini. Apan dili nila mahimo ang pagukod sa mga mga suspitsado kung walay abag gikan sa publiko nga tungod dinhi ang giawhag ang katawan nga mosumbong sa kapulisan aron dali kini nga maaksyonan. Alam nyo, itong pagkakataong ito na sa pandemya tayo, itong bakuna ay libre. Libre para sa ating makabayan. At talagang para sa amin, talagang mortal offense yan na gamitin yan para magbenta sa iba. Hahanapin natin yan at kailangan natin ang tulong ng ating netizen. Magsumbong kayo sa isumbong natin para yan ay agad na maaksyonan. Ang Regional Chief sa CIDG 7 Police Colonel Renio Dalugdog na kaniyon nga nakadawat silang memorandum gikan sa ilang direktor nga si Police Major General Albert Ignacio Sfero nga mohimog intelligence monitoring ug investigasyon kung aduna ba kini dinhi sa Central Visayas. Apan yang kitug-an nga sa pagkakaron wala pa sila nabantayan nga aduna na maligyag anti-COVID vaccine gawas sa mga tambal nga batok sa virus nga nadagpan usab sa Police Regional Office 7 sa milabayng buwan. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa may bahin, usara ka vaccination site sa siyudad sa Subo ang giablihan o gipahibaw nga hapit na sa mahurot ang supply sa COVID-19 sa siyudad. Nangayo na usab ang siyudad dugang supply sa bakuna ilabi na nadanggahan ang gustong magpabakuna. Ang kasayuran ni atod ni Decime Padilla. Sirado ang 5 ka vaccination site sa syudad sa Sugbo karong adlaw ug hapit na sab mahurot ang supply sa coronavirus disease kun COVID-19 vaccine sa Dakbayan. Si Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department miasoy ang University of Cebu Senior High School building lang di sa J. Alcantara Street o Barangay Sambag 1 ang abli karong adlaw Hulyo 15. Matod ni Dr. Ibones ang syudad nakadawat og 2,500 vials sa Sputnik 5 COVID-19 vaccines. Apan, moabot kini og 5,000 doses tungod kay sa usa ka vial, duha kini ka doses gikan kini sa national government. Apan, mao na lang kini ang nagpabilin nga supply sa bakuna sa syudad ug basin mahurot na sab kini karong adlaw. Hinungdan nga si Dr. Ibones subling nanawagan sa national government nga unta hatagan pa og dagang supply sa COVID-19 vaccines ang Cebu City. I think ang atong awhagon dingay nga matagaan tagdagang bakuna kay nakita nato no, we will ask ato ang Department of Health nga unta no matigaan tag ubay-ubay nga vaccine kay I think ang problema dili ang mga vaksini, ang problema ginato ang supply no. Pero nakasabot ra sad ta tungod kay ang supply nato gikan man sad sa nasyonal no. But nadunggan sa nato rong adlaw gahapon di ay nga nay mga nangabot and hopefully the national will give us more allocation para ato ang mabakunahan ang kadaghanan sa ato ang mga igsoong Sugbanon. Ang Cebu City dunay population nga moabot sa dulan usa ka milyon ug tinguha sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo nga 70% sa population ang mabakunahan aron makuha ang herd immunity sa dili pa matapos ang tuig 2021. Base sa datos sa Cebu City Health Department, gikan sa Marso 24 hangtod sa July 15, 2021, niabot na sa 99,143 ang nakadawat sa ilang first dose sa bakuna, samtang naa sa 36,464 ang fully vaccinated. Sigun ni Ibones nga makuha nila ilang target kung daghan lang yun ang COVID-19 vaccines nga moabot sa Dakbayan. Ato nang gipaningkamutan Sir Alan no nga kung naa lang yun ang vaccine no, I think kaya ra gyud nato. Kay kung atong ibutang 1,000 per day bisag ingon nato 800 per day nga natay ingon nato 15 kabok vaccination site
natay matawag na tog 100,000 per day. No? Ang Cebu City lakip sa mga priority area sa National Government's COVID-19 vaccination drive gawa sa Metro Manila, gawa sa UC Alcantara. Ang laing vaccination site sa syudad mao ang Ayala Center Cebu, SM Seaside City Cebu, Robinson's Galleria, UC Banilad Campus ug NOAA Complex sa South Road Properties. Desime Padilla, CC10 News. Sa laing bahin, 21% pa sa mga nakarehistro nga senior citizens sa siyudad sa Mandaue ang nabakunahan batok sa COVID-19. Office of Senior Citizens ang muhimo o pulong-pulong aron pagpasabot sa mga katiguangan sa kahinungdanon sa pagpabakuna. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gipahibaw sa Vaccination Operations Center sa syudad sa Mandaue nga 21% pa sa mga nakaparegister nga senior citizens sa syudad ang nabakunahan batok COVID-19. Ang dakbayan adunay 25,000 nga registered senior citizens. Sigon sa VOC nga aduna pagayud mga katiguangan nga mahadlok nga mabakunahan. Matod sa VOC nga importante gayud nga mabakunahan ang mga senior citizens. Hilabi na nga nagkataas ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan aron malikayan nga makasinati sa severe nga simptomas sa virus kung galing mataptan sa COVID-19. Nagamay gihapon ang nagpabakuna ng mga seniors, which is really the target unta sa Mandaue sa mga sakuan sa National Vaccine Deployment Program to prioritize really the senior kay sila may pinaka naigo. Karon ang nagpabakuna pa sa Mandaue nga senior 20%, 21% pa. Over the total master listed nga kuan nga seniors. So mga kuan pa na sila. Mga almost 7,000 plus pa na sila. Ang Office of Senior Citizens Affairs mopahigayon og panagpulong sa mga seniors aron mapasabot sila nganong angayang mabakunahan. Matud niini nga makipag-alayon sila sa mga barangay ug purok leaders. Dugang sa OSCA nga ang madawat unya sa dakbayan nga Johnson & Johnson's nga single dose vaccine ang alang sa mga seniors. Gilauman sa dakbayan nga mudaghan pa unya ang magpabakuna nga senior citizens kung maabot na unya ang Johnson & Johnson's vaccine gumikan single dose naman lang kini. Siguro bitaw na labingan makabunod bitaw yung mga kuan pero paano din sila angay din sila naagin sila ikan ng kuan intention nila pataybaw na nina-needed din na siya tagaan na din sa atong gobyerno para safe ang atong pagpanggawas. So ang atong karong target na kuan ka sa program para nata mabalik sa kas normal. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing kalambuan, Gobernador Gwendolyn Garcia mihangop sa resulta sa usa ka independent survey group nga niila kaniya isip usa ka top performing governor sa nasod. Alang kang Garcia, igo lang gibuhat nini ang tanan alang sa kayuhan sa mga Subuanon. Ang kasayuran niya to ni Gian Navarro. Sangko sa langit ang kalipay ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia human masayod sa usa ka survey result din siya ang naguna isip best performing governors sa nasod. Sa survey nga gipasiugdan sa RP Mission and Development Foundation Incorporated, naguna si Garcia gikan sa 81 ka mga gobernador sa Pilipinas ug nakakuha kini og approval rating nga 77%. Gisundan kini ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga dunay 72% ug La Union Governor Francisco Ortega nga dunay 70%. Samtang nag-una usab sa susamang survey si Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa tanang mga mayor sa nasod ug nakakuha kini og 93% approval rating. Kay nomdumang nahimama ti Garcia ang mayora niadto nakalabay nga semana sa Kapitolyo. Diin mi padangat kini sa interes nga modagan sa mosunod nga piniliay. Mapayobsanong gipasalamatan ni Garcia ang maong independent survey group gumikan sa naangkong approval rating. Matod sa gobernadora nga gibuhat nini ang tanan alang sa kaayuhan sa mga Sugbuanon taliwasan na sinating kalisod ding panahon sa pandemya. Nang hinaot kini nga pinagi sa maong approval rating, mas mailhan pa sa nasod ang Sugbo isip nag-unang probinsya sa Pilipinas. I don't want to take personal credit for it. I'd rather hope that
this recognition would in fact recognize Cebu as the top performing province in the country today, because we're doing the best that we can, and the Cebuanos are such a great people. Sa laing bahin, subling na mahayag ang gobernadora nga magpapili kini sa pagka-gobernador sa umaabot nga piniliay karong 2022. Taliwasa na angkong mga kritisismo o giatubang nga mga pagsuway, gibutyag nini nga daghang mga Sugboanon ang nanginahanglan kaniya. Hinungdan nga misaad si Garcia nga magpabilin kining magbarog alang sa kayuhan sa iyang mga konstituente. I will stay here. If you still want me, I will run again as governor of Cebu. I cannot let go at this point, especially when I know that there are others that would wish to see Cebu fall and stumble. I will stand up for you. Ian Navarro, CCTN News. Kagamanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, may limit lang sa mga tao nga makasulod sa bagong gi-renovate nga Plaza Rizal sa Barangay Poblacion. Kini aron maligayan ang nitabo nitong Domingo, kami dagsa ang mga tao nga gustong mutanaw sa dancing fountain. Ang kasayuran niya to ni Patch Anthony Inso. Mas gilimitahan pa sa kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu mga tao nga makasud sa bagong gi-renovate nga Plaza Rizal sa Barangay Poblacion panahon sa kagabion. Kung kaniadto 200 ka mga tao ang mahimong maka-standby sa plaza, karon 150 ka mga tao na lang ang mahimong maka-standby niini. Mato di Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga kada gabi 600 rasab ka mga tao ang makasud sa plaza, samtang kadtong dili ma-accommodate ang papaulion og pabaliko na lang nga pagkasunod gabi. This 600 per night is divided by 4. So we only allow 150 individuals na makasulod sa ato ang Plaza Rizal. The remaining agto sila paabot sa ato ang Lapu-Lapu City Auditorium as waiting area. And once mapuno na nato ang mahit na nato ang 600, the rest na naasa pa nga musulod, gustong mutanaw, ato na silang advisean nga mubalik na lang sila by the next day. Kay nung duman nga netong Domingo, ang mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Office kundi RRMO niresponde sa plaza aron sa pagbadlong sa mga tao, human nga naglisod na ang mga nagbantay sa pasilidad sa pagkontrolar sa mga tao nga midagsa. Kini tungod kay gusto sa mga tao nga mutanaw sa dancing fountain panahon sa kagabion nga mo'y usa sa mga atraksyon sa bagong gi-renovate nga Plaza Rizal. We limit the number of individuals na mo sulod sa ato ang plaza, no, mutanaw sa ato ang mga labi na sa show na to sa ato ang musical fountain. Patch Anthony Inso, CCTN News. Karapusang balita, drug den sa Barangay Kamputaw, siyudad sa Sugbo, gironda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa kapulisan sa probinsya. May resulta ang operasyon sa pagkasikop sa 7 ka mga tao. Apil na ang drug den maintainer o ingon marusab ang supplier sa follow-up operation. Ang kasayuran niya tud ni Arnold Bustamante. Drug den ganibutang sa Barangay Kamputaw sa Suri sa Sugbo ang gironda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 nirbagan sa Provincial Intelligence Unit sa Cebu Police Provincial Office nga may resulta sa pagkasikop sa 7 ka mga tao. Lakip na ang drug den maintainer alas 2:30 gahapon sa hapon. Ang nagpadagan sa drug den gilang nga si Ronilo Palparan alias Panter, 52 anyos, byudo, samtang ang mga naabtan nga nasa sulod mao sila nga Walter Impinida, 46 anyos, steel fabricator, Jose Dito Dinglas, 39 anyos, pintor,
Director, Roderick Lumba, 47 anyos, Giancarlo Lumasag, 25 anyos, call center agent, ug Dante Rivera, 45 anyos, food delivery driver. Lagip na si Carmel Cabrera Galgo, 23 anyos. Nakuha sa mga operatiba ang 11 ka pakete sa Gituang Cebu nga mukantidad ang tanan sa 74,000 ka pesos. Lagip na ang buy-bus money ug mga gamit sa paghingo sa Cebu. Mato ni Lia Alcantara, ang information officer sa PDEA 7 nga duha ka semana nilang gipaubos sa case build-up human madawat ang impormasyon gikan sa usa ka mulupyo sa lugar. Ni-report ang silingan sa PDEA 7 tungod kay bisan kinsa na lang ang mosulod sa balay ni Palparan ug dinhi masuta nga gihimo day kini nga suyupanan bugti sa 20 pesos nga bayad niini. Sa gihimong investigasyon mitug-an si Palparan kung kinsa ang iha nga supplier sa illegal nga drugas nga tungod ini gihimo gilayon ang follow-up operation. Pagka alas 11:55 gabi nasikop nila si Melissa Solitario, 41 anyos, kasamtangan nga real estate agent nga taga siyudad sa Lapu-Lapu didto sa barangay Kubacob, Dakbayan sa Mandawi. Mato ni Alcantara nga wala masayod si Solitario nga ngiyang suki nga tikuhaan niya sa illegal nga drugas nga nagpadagan sa drug den na dakpanan nila. Yes sir, actually follow-up operation to katong sa real estate agent. 2:30 PM nag-operate a drug den din sa Kamputhaw nya pag arrest ato ang team ilang gi-interview ni tugan ang kato si Palparan itong drug den maintainer nato nga mao ni siya ang iyang source kato si Solitario. So gitrabaho sa atong team para makatransakta ato ni Solitario nya ni kuan man sad siya ni kagatya. Ang iyang modus, hatod-hatod, iyaha mo itong taga Lapu-Lapu gini siya, pero dito niya gidala ang team sa Mandawi City. So, dito ta nagkatransak niya sa Barangay Kubacob, Mandawi City. Gidugang ni Alcantara nga lapad ang marigyanan ni Solitario sa iyang illegal nga drugas din mabot kini sa probinsya Sugbo. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang usa ka bulto sa Gituang Cebu nga motimbang ang tanan sa 50 gramos nga mukantidad kini sa 340,000 ka pesos. Arnold Bustamante, CCTV News. Mga itong mga balita nga naipon sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager, Kapitan Dennis Tabar. Hindi ko itong nakita o gamati sa Sairi 47 din sa CCTN, Channel 47, o sa Radio DYHP. Dugang mga kasayuran o pag-isgot-isgot, may tungod nga po gini sa audit. Kay mo mong ganis, ako ang kolong karon, ako sa gisgutan. Kini bang ato na dayong ipanghambog na unmodified opinion ang gihatag sa COA kanato o kana nagpasabot nga mituo na ang COA sa mga eksplikasyon sa kakuwang o sa mga ingnon ta kalapasan nga nahimo sa usa ka local government unit. That's not right. Di na tinuod. Atong yung basahon kini karong taon-taon, ha? Taray. Kay gisuwat man yun ni Mr. Max Limpat atong kauban sa buhat. Yang gi-interview si Heidi Mendoza, usa ka commissioner sa Commission on Audit. Kailan mo ani niya kanadto mo ni sikat sa kanadto atong impeachment trial ni kanhi presidente Era Estrada. Atong basahon. Cebu City Administrator Floro Casas Jr. explained that the audit observations made by the Commission on Audit will serve as guide for the city government in its future operations. By Caso, we welcome those observations. These recommendations are good because this will also guide us in the future transactions of the city. We will surely implement those recommendations. This as a clean audit opinion is not an assurance. Itong klaro na, kaya mo ba ilang ipagadakan yun? Nawa, di may tagaan yan ang unmodified or clean audit opinion. This as clean audit opinion is not an assurance that there is no corruption, nor a rating that local government units should brag about, said former COA Commissioner Heidi Mendoza. Kung sa isulti ni former COA Commissioner Heidi Mendoza, nga kining unmodified opinion o clean audit opinion, dili ka na mao'y kasiguruan nga way corruption or ang rating sa local government units angay nang ipanghambog.
Si Mendoza sa usa ka strongly worded statement nga gi-post sa Facebook, mabasa, sa mga LGU huwag ibandera ang clean audit opinion. Hindi nito mapagtatakpan ang mga hindi tamang paggamit ng pera ng bayan. Hindi ito assurance na wala na kayong katiwalian. Kung siya yung sulti, murag inisog mga higala nga pamahayag, sunga ni Heidi Mendoza, na kamong mga local government units, ayaw ibandira-bandira ka ng inyong clean audit opinion o unmodified opinion. Kay dili matabuna ni ini ang wa ninyo hustong paggamit sa kwarta sa nasod. Dili kini pagsalig o assurance o kasiguruan na wa na kamoy nahimo na binuang. An audit opinion, she said, si Mendoza Gapon, is in accordance with the auditor's analysis of whether the standards and general accepted accounting principles are followed. Mendoza also clarified that an audit opinion is not a rating. Di ka paghambog, di ni rating ang ilingig katap ka. Ang audit opinion di ay analysis ni, auditor's analysis kung gituman ba nimo ang standard of generally accepted accounting principles. No, ang pagpresentar nimo sa maong mga papilis. An audit opinion has 4 types: clean/unqualified, qualified, disclaimer, and adverse. Clean opinion simply means that the financial statements are fairly presented in all material respecting the position of the organization or office. Unsay pasabot sa kaning clean opinion na maayo mong pagkahanay ang financial statements na imong gipresentar. Sa madaling salita, hindi masasalamin sa isang audit opinion ang katiwalian sa paggamit ng pundo ng bayan. Hindi kumo may clean opinion ka ay walang katiwalian o pagpatakbo ng iyong ahensya. Kung ipasabot na clean opinion na wa na kay binuang, wa na'y pangawkaw sa pagpadagan o pagda sa kwarta sa imong ahensya. To obtain a clean opinion is not proof that there are no irregularities, nor can it be said that the audit findings have been corrected in the annual audit report because there is a clean audit opinion. Mo ni pagbali man ni sa gisulti ni Administrator Casas kagahapon. Matubalik ko na. Sang Heidi Mendoza ni. To obtain a clean opinion is not proof that there are no irregularities, nor can it be said that the audit findings have been corrected in the annual audit report because there is a clean audit opinion. Ang kini kunong clean opinion, dili kini mo'y wa kini magpasabot na wa na'y anomalya. O di sa di mo maingon nga ang audit findings sa corrected na sa annual audit report. Because there is an audit report opinion, clean audit report opinion. So katong ingon nawa na mo, bitan gitagaan, wiguan, unmodified, kay corrected na. Di man yung mga igingon ni Mendoza. To obtain a clean opinion is not proof that there are no irregularities, or it can be said that the audit findings have been corrected in the annual audit report because
there is a clean audit opinion. Kung ang audit observations o mga puna ay nasagot ng management ng ahensya, tinanggap ng COA, ang kasunod doon ay aalisin ang audit observation upon receipt of the management rejoinder or justification and will no longer appear in the audit report. Kung mabigyan ng audit opinion na clean pero may audit finding na kasama sa audit report, mananatili ang audit finding at kalakip nito ang pananagutan sa mga opisyal na tinutukoy. The Cebu City government has been elated after receiving an unprecedented rating from COA since it became a chartered city in 1937. The unmodified opinion rendered by COA on Cebu City financial statements for 2020 is proof that the audit observations were in fact already satisfactorily remedied and answered by the city government. Monigi released sa City Information Office sa Facebook page kagahapon. COA has flagged several transactions entered into by the city government or entered into by the city government, including the city's pandemic response. But the office of the city accountant explained that the fact that the COA still rendered an unmodified opinion to Cebu City shows that the city government were able to significantly address these concerns. State Auditor 5, Maria Daisy Bersede, noted in an independent auditor's report sent to Mayor Edgardo Lavella that the city's financial statements presents fairly in all material respects the financial position of the city of Cebu as of December 31, 2020, and its financial performance, its cash flows, and its comparison of budget and actual amounts for the year that ended in accordance with international public sector accounting standards. For Labella's administration, this affirms the city government's efforts of providing the best service to its constituents while upholding the highest standards of transparency, accountability, and good governance. Muna ako ang basa lang kaninyo. Naano na ninyo, pagkunsaon na inyong sabot. No? Okay. Harita sa lain, mga higala nga hilisgutan, may tungod ni sa basura, paghakot sa basura. Kaya ang Dokas, dili na palabayon dito sa Binaliw, katong labayanan ng Dokas contractor. Nga kining Dokas, mo ni contractor sa Cebu City. Muhakot ni sa basura gikan sa transfer station ngadto sa labayanan nila ngadto sa Binaliw. Pero dili kay sila ra kay ang mga garbage collectors sa syudad mo trabaho man sad. Nay. Ang gibayad na ekono sa syudad sa Sugbo na tibuok na presyo alang sa garbage collector sa Dokas construction is rendering a third of its for service. Pangutanan ni nga, ang gibayad ba ng 100% alang lang sa 33% nga serbisyo sa Dokas contractor? Muni question sa City Council Minority Floor Leader Nestor Archival na gusto niyang matubag sa Dokas kay ang 48-hour ultimatum which expires today to answer some nagging questions about the city's garbage collection and hauling arrangement. Si Vice Mayor Michael Rama o ang ubang councilor nahibuo ngano ang city government ay syudad sa Sugbo mubayad sa private hauler sa tibok amount nga ang Department of Public Services o ang mga barangays nga mao'y mikolekta direktamente sa gipanlabay nga basura at a private landfill in Banilad. According to earlier reports, 360 tons of garbage magkolekta sa city every day sa syudad matag-adlaw. Ang Dokas mukuha og 130 katonelada sa maong basura.
ang DPS o mga barangay mo kolektek 150. Ang mas daghan pag magkuha ang DPS. Ang DPS 150 ka tonelada, 130 ra sa dukas, unya 80 ka tonelada sa mga barangay. While labot nagibayran ng dukas, ang syudad mibayad pa yun sa personnel o collector sa garbage. Muna, ang syudad mibayad sa personnel gikan sa driver, collector. So, the city is spending too much or tripled just for the garbage and collection, considering that the winning bidder only delivers 1/3 of the entire performance, Archival said in a previous speech. 1/3 ng trabaho, kunya tibok ang bayad. Archival continued to question the contract awarded to DOCAS, saying the latter is not qualified. I mean, such as the requirements of the area and vehicle. I believe na ang winning bidder is not and never qualified to get the contract. Yes, they said that they possess all the qualifications and they have the equipment, but that is not what we are seeing right now. Kumaan na Archival usad, nagkanay usab, nga no competitive bidding. Why competitive bidding ang hitabo in the first place? And City Council was also not furnished a copy of the contract. With this, Archival isugilon sa City Treasurer nga dili bayran ang DOCAS until records gikan sa ARN Central Waste Management muni operator sa landfill nga labayanan sa DOCAS dito sa Binalio are obtained with regards to the volume of garbage hauled by DOCAS. Gusto lang mayawan kung unsa yung kadaghan ang nalabay na basura sa DOCAS ngadto sa ARN Central Waste Management. Si Rama mihatag sa DOCAS hangtod karong adlaw sa pagtubag sa iyang ikaduhang suwat huban nga ang private contractors explanation sa mga ni labay nga mga pangutana wa kay klaro. Si Rama noted it is the city government's equipment that are now being used as main waste transporters. He said he based this from the deficiency in the needed number of trucks DOCAS is providing and utilizing. Ang involvement of the city and the barangay utility waste collection equipment and transporters imply that government resources, for example, the personnel, equipment, and operating funds are used instead of your company's resources. Sa ato pa mauri hapon, ang nagtrabaho, gobyerno rin hapon, niya bayad sila sa DOCAS, mo ilagi pasabot. Ang Vice Mayor, mingon rusab na ang massive build-up sa wa makolekta nga basura sa Inayawan Transfer Station nagtumbo nga ang DOCAS wa maka sapar sa pag-provide sa gidaghanon nga truck ug personnel as provided in terms of the contract. We will continue to gather information of the subject and leave no stones unturned. With or without your cooperation, we will get to the bottom of the matter so as to ensure the city management of waste is done properly in accordance with Republic Act 9003. Also, si Rama, miauhad kang Councilor Jerry Guardo, Chairman sa Committee on Infrastructure, for updates on the asphalting of road sa transfer stations in Ayawan, which is part of the contract with DOCAS. Muna ni karon. Sumapa nila, nagibayaran og 100%, pero ang trabaho is only 30%. Mas daghan pa ang nakuha o nalabay nga basura sa taga-Department of Public Services punan pas barangay kaysa DOCAS. Punya dakog bayad ang sa DOCAS, ang gobyerno nagsweldo gihapon sa mga driver o hauler sa DPS. Unsa naman eh. Muna. Okay. Arita manghigala sa ito vaccination sa mga trabahador ko, no,
ang Cebu City Council may request sa City Vaccination Board nga istudyuhan ang posibilidad na doon ay night shift sa vaccinations alang sa A4 priority group. Karang mga nagtrabaho, no, na dili magabiya silang trabaho. Ang A4 morning mga workers, essential economic sectors, nag-appeal sila delivery riders, reporters, government employees, fast food crew members, as well as self-employed individuals who work outside their homes. Munang sa resolution sponsored by City Councilor Alvin Dizon and approved by the Council Wednesday, it was explained nga ang expansion of vaccination time aimed to address time constraint on the part of the workers na nagkikilahanglan mo absent pag yun. Sakripisyo kung sa kadlaw nilang swelduhan o i-postpone ang vaccination schedule tungod sa conflict sa duty hours nila. So, munang gusto siya nga sa gabi doon ay bakuna aron nga inig-off na nila sa trabaho kini sila bakunahi. Balik ko karon taon mga higalang maning pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo, padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay, nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios, mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot, ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Komprehensibo, eksklusibo, eksklusibo, veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year, ang bonito sa radyo, nasa TV na.
ako kaprobinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtoplok-toplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu for your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu offers you to have fiber optics For your viewing experience, perfect and clear, so fine. so great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! For inquiries, please visit us at www.cinecebu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming hello Cebu, maayong buntag Pinoy. At ipakita nga ito ang bulletin gikan sa Department of Health Region 7. Yan na. Ano yung mga igala ang bag-ong mga cases sa COVID-19 kagahapon ni? Ang Cebu City adunay 99, Lapu-Lapu City 41, Mandawi City 13, Bohol 55, Cebu Province 79, Negros Oriental 62, 0 sa Siquijor. Ang additional reported deaths kung ang namatay usa sa Lapu-Lapu City ug duha sa Cebu Province. Ang gidaghanon sa naayo kung recoveries sa Cebu City nadugangan og 86 ang nangaayo, Lapu-Lapu City usa, Mandawi City 29, Bohol 0, Cebu Province 43, Oriental Negros
33 ug Siquijor 7. So ang tanan karon total active cases, Cebu City 1,223, Lapu-Lapu City 511, Mandaue City 354, Bohol 2,050, Cebu Province 929, Negros Oriental 3,464 ug Siquijor 25. Ang Sugbo diha gyud usag gatos, silingan usag gatos diha gyud dapita permi. Naot pa nga ato ning minusan ha. Naot pa kitang tanan magtinabangay ta. Okay. Unya di anan na nay daghang mga bot nga kuan na bakuna sa AstraZeneca, dugang 16,400 ka mga doses sa AstraZeneca mga bot sa Rion karong kung niabot na diya itong Hulyo 14, Miyerkules, no? Ipaibaw ni Dr. Mary Jean Lorenzo Tikpamaba sa Visayas COVID-19 Vaccination Operation Center nitong Huwebes. Kining ibakuna isip una o ikaduhang dose o para na sa first and second doses sa 8,000, no? Alang sa 8,200 vaccinees. Diin 7,150 ka mga bakuna magagikan sa local government units o 1,050 kalaing nga mga magpabakuna sa non-government agencies. Matun ni Loreche nga ang siyudad sa Sugbo gigahinan og 2,600 ka mga doses sa AstraZeneca, Mandaue dunay 3,300 doses, Minglanilla dunay 1,000 doses, Lapu-Lapu City 2,300, City of Naga 1,500, Talisay City dunay 2,600 ug Konsolasyon 1,000 doses. Ang nahibiling 2,100 doses gigahin alang sa non-government agencies. Sa Miyerkules, Hulyo 14, mukabat na sa 137,646 ka mga tao ang kinatibukan kadawat sa kumpletong doses sa bakuna gikan sa nagkadaiyang public ug private sector vaccination agencies samtang laing 244,722 ang gikatakdang makadawat sa ilang ikaduha na dose. Samtang atong naibawan sa ganiha nga 21% pa sa mga seniors ang nagpabakuna dito sa Mandaue City, no? 21% pa. Sigo ni August Lizer Malate, Pangulo sa Mandaue City Emergency Operations Center, na sukad silang pagpamakuna, hangtod karong simanaha 7,000 pa lang ang nabakunahan sa 36,000 na sa ilang master list. Sa miyaging adlaw matod sa EOC na nagkasakasab ang mga kaso sa Dakbayan busa labing Maayo na magpabakuna na ang mga senior citizens aron sila maprotektuhan. Matod sa ni Melinda Bihag, Pangulo sa Office of Senior Citizens Association, na nahadlok pa ang ubang mga senior citizens nga magpabakuna tungod sa ilang ipamati sa lawas. Adunay uban nga mamili og bakuna nga haom silang panglawas. Magibaw mo sila kung sa haom silang panglawas. Tungod usab nga nagsugod na ang ubang mga kategorya sama sa A4 ug A5, matun ni Bihag na nagtuo ang ubang mga senior citizens gawa na bakuna alang kanila ang senior citizens mao ang A2. Bisan pa ni mingon si Bihag nga doon na siya uban na senior citizens na sila na mismo ang niadto sa vaccination site aron magpabakuna karong simanaha sa meeting sa OSCA og ni Malate, gilauman nila nga adunay madawat na Johnson & Johnson ang dakbayan sa Mandaue karong buwan na kay igahin kini alang sa mga senior citizens. Tungod din umaabot nga bakuna, mingon si Bihag nga di na kinirason sa mga senior citizens nga dili mo tunga silang vaccination schedule. Nagtuo si Bihag nga mutaas ang kumpiyansa sa senior citizens nga magpabakuna tungod kay alang nang gayud kini kanila. Kay kini J&J kung Johnson & Johnson usara ni wa ni second dose, no?
dugang ni bihag nga sanglit usalang ka dose ang bakuna dako kini og tabang sa mga senior citizens nga di na magbalik-balik sa vaccination site. Tinuod na, no? Tinuod na atong kinahanglan atong pahimuslan. Johnson & Johnson usara na katuro. Yawa na kinahanglan pang mubalik-balik ka. Aritas vaccine ni Manny Pacquiao, gusto ni Senator Manny Pacquiao na ma-encourage ang batanong boksingero sa iyang umabot na away batok kang Errol Spence Jr. But niya nga magbilin og ligasiya sa pagpaugnat sa kusog pinagi sa pagbangga sa labing banggiitan ng mga fighter ug iya kining gihimo aron gamiton ang top boxers sa pound for pound sa kalibutan karon. Human sa press conference para sumabot na welterweight unification title fight ni Pacquiao ug Spence, ang pambansang kamao ni tubag sa mga pangutana sa mga sports writers kalabot silang away. Giulagway ni Pacquiao na abilidaran si Spence itandi kang Floyd Mayweather Jr. hinungdan nga iyang gipili ang maong away inay mukontra og mga kumong-kumong. He's an aggressive fighter. I mean, that's the kind of fighter that the people want, padayag ni Pacquiao. I don't think he can fight Errol Spence. To give advice about techniques, Errol Spence is younger and he knows what he's doing. Dugang ni Pacman kalabot sa pamahayag na Mayweather nga ang tabangan si Spence. Iya kung tambagan si Spence o sa ilang away ni Pacquiao. Kung ingat Pacquiao, mas main laki pa si Spence kay niya. Siya mo'y angayang tambagan ni Spence. Gusto sa Senador sa Pilipinas nga tagan og inspirasyon ang mga batanong buksidor pinaagi sa pagkontra sa dekalibre nga mga kaatbang. Yeah, I'm being an example, especially not to be a trash talker. No trash talking before the fight because I want to put boxers in a high esteem with respect from the fans and people. Sumapa ni Pacquiao. That's what I want to put in the minds of the people, the fans, that boxers should be respected by the people. We are a fighter in the ring. We entertain people. We do our best. Put outside the boxing, but outside boxing, be an inspiration and give honor and respect, and so that people respect you in high esteem. Pagulagway ni Manny Pacquiao. Sakto sa pakpak. O kada mga higala ang itungod sa umabot na boxing ni Manny Pacquiao karong Agosto 21 so sa Las Vegas, Nevada. Aritan ining gidudahan sa mga empleyado sa MCWD na bagong contract. Ang MCWD Employees Union bato kini sa privatization sa water district. Doon na mga tabi-tabi ka na ito nga i-privatize kuno ning water district. Human ang water district, i-issue sa notice of award ngadto sa FDC Water Utilities Incorporated kon PhilInvest utility ang sa kini ka utility arm sa PhilInvest for its unsolicited proposal to put up desalination plants. Ang maong FDCUI secure og 25-year bulk water supply deal with MCWD to supply potable water to Cebu City, Lapu-Lapu City, and Talisay City. Ang MCWD Employees Union President, si Abigail Almeria, nga milingkod sabi si President's Alliance of Government Workers in the Water Sector, question meaning kalihukan sa MCWD. Instead of solving issues with existing bulk water suppliers, siya nagkanayon ang MCWD misud hinuunog agreement with another supplier. Ang FDCWUI is expected to supply 80% cubic meters of desalinated water per day ngadto sa MCWD. Kung saon man kuno sa management og kuha og laing water supplier when in fact kapin sa 20,000 ka cubic meters sa tubig per day
gikan sa nagkalain-laing water sources ang mawa within MCWD franchise area. And management is not doing anything about it. For instance, siya nagkanayon na ang MCWD's water supplier, ang Abejo Water Corporation, wa na mo supply og 3,000 cubic meters per day nga dos MCWD human sa lease contract of land sa Barangay Guadalupe, Cebu, wa i-renew sa tag-iya. Laing water well sa Abejo, sa Consolacion Town, Cebu, wa na mo produce of 7,000 cubic meters per day tungod sa salt water intrusion. Sudlan na tubig sa dagat. Si Almeria, nagkanayon nga ang MCWD's contract with Abejo is set to expire by December this year. On the other hand, Abejo's water well sa Pitos, Talamban sa Cebu City were also no longer supplying 4,800 cubic meters per day as stipulated in a 15-year agreement with MCWD. Siya nagkanayon ang water facility is no longer operating. Naamang unta na term of reference like before mo enter sa contract, specify ang sustainability sa pag-supply sa tubig at least 2 years before the expiration sa contract, ma-negotiate na unta, pero wa man. Moreover, sa Almeria, nagkanayon ng MCWD's 10-year water supply agreement with Abejo for the water facility in Suba, Basbas, Lapu-Lapu City, wa matuman. Ang facility is supposed to supply 7,000 cubic meters of water na dos MCWD. Ang MCWD, doon ay daghang na tinublan sa tubig, and yet, wa kini, muragibiyaan lang kini. Now, ang management, dawat na sa buglaing water supplier. Di man gani successful ang partnership with existing bulk water suppliers. Unya karon na ana po laing partner. Aside from unresolved water suppliers issues, Almeria nagkanayon na ang pipelines, mga tubos MCWD are not designed for FDCWI's desalinated water. Almeria nagkanayon nga ang union is concerned with the sustainability of MCWD's operations. Kung kining maong sitwasyon karon where the existing bulk water suppliers are not being addressed, and with the entry of 80,000 cubic meters per day as well as the system's loss of 67,969 cubic meters per day, can MCWD still sustain its operation? Nahiyawa ang Union for the Water District na udi matagad ang present situation with existing bulk water supplier, unya dugangan pagyod o another 80,000 cubic meters, makasustain pa ba ang MCWD ana with 29.19% systems loss? Muni iyang ipangutana. Kung bilang naghanda ko din yung matuman. Yang anong aman eh? What ikiha? Anong aman ikiha? O parang tinuod ng ilang iyon. Murag kadaghanan ng kalapasan. Wa mga tuman ng naas kontra. Well, may tungod sa ato ang leisure travel. Kinigitawag short haul leisure travel. Ang experts sa travel agency murag nagkita nga murag mukusog kining balik ang short haul flights labi na gyud in the leisure category. Ang survey nga gihimo sa Collinson Global Leader sa Traveler Experiences and Medical Assistance revealed that a high number of travel experts respondents believe that leisure travel would recover significantly faster than business travel, while in both categories, shorter haul flights will make a faster comeback. So sa ato pa kining mga mugbo lang travel, no? Ang survey, which was also in collaboration with Center for Aviation or CAPA, also pinpointed some key potential issues based on an in-depth survey of travel agency experts. Sa dihang ipangutana,
to select the most plausible scenario in 2022 for the recovery of leisure travel. 27% ang respondents sa Asia. Nagkanayon, nagpaabot sila og 41 to 60% of the 2019 levels next year. With that in mind, members of the travel ecosystem should continue to prioritize mental and physical well-being of travelers by ensuring there are spaces for them to de-stress and relax during the journey. Meanwhile, ang outlook sa business travel markets is weaker than leisure, where short-haul flights, 31% expect to see 41 to 60% of 2019 levels next year. Samtang 35% of respondents expect long-haul business travel in 2022 will be only 20 to 40% of the 2019 travels. Kanito lang kayo. Kaya murag doon ay diferensya, no? Okay. Okay. Sorry kayo. Mauna manghigala ang atuang kanito lang kayo. Akong i-adjust manghigala kay murag doon ay gawin diferensya. Okay. So, aniya ang kuan ang ato nga pipila ka mga resulta ba ni adtong audit text-tag sa ni dunay ubang audit nini nga gibutangan na lang i-text-tag sa pagluwa ba pero ako naman ang gibutang pero liwasad noon tanan pero ang usa sa mga sa mura o gi-question sa audit sa diri sa Cebu City mao kining LEDA Construction Incorporated na adunay contract with the Cebu City government kay wa sila agreement, no? Wa sila agreement before the construction of the 58.9 million peso Cebu City Quarantine Center sa North Reclamation Area sa COA. Nakita sa COA nga ang notice to proceed was not issued. So, wa pa ang construction sa isolation facility. Kini, suma sa COA, violated item 3.5 sa Government's Procurement Policy Board, Circular 01-2020, dated April 6, 2020. The circular provides that upon award, the supplier shall enter into contract with the procuring entity and that the head of the procuring entity or his duly authorized representative shall immediately sign the contract or purchase order provided that all the documents required to be submitted prior to award of contract are complied with and the omnibus sworn statement has been submitted. So, munang gidudahan ang legality, no, sa procurement meaning quarantine building atong gisgutan. Ang guwa na kanayon, ang agreement between Cebu City and LEDA Construction was only entered into on September 30, 2020, samtang ang NTP was likewise issued to and received by the contractor on the same date. The city responded as provided in the COA report that the construction of CCQC took place even prior to the execution of the construction agreement and issuance of the NTP in order to address the emergent need of shelter for COVID-19 patients. On March 15, 2020, it added the City Health Department, Cebu City Medical Center, Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, through the consolidated report on COVID-19, recommended the establishment of the quarantine facilities to reduce transmission by separating contract of COVID-19 positive cases. Abot nilang pasabot na warang dinalian. Ang city then made the procurement of the quarantine building through negotiated procurement for emergency cases under Section 53B of Republic Act number 9184
in relation to GPPB Resolution number 03-2020 dated March 9, 2020. Mona, now with the expedient need in mind, upon the issuance of the construction of the notice award and the unqualified acceptance by the contractor, the construction was immediately started. It needs no stressing. The time is of the essence in the completion of the project. Muna ilang katarungan mga higala nga no, na kining violation na maka-issue og notice to proceed ang Cebu City ngadto sa construction firm bisan kung isugda na ang construction mo na ilang gihimo katarungan. Unya, based on the audit report, ang kuha nagkanayon, ang sangguniang panglusod, pinagi sa resolution number 15-2287-2020 dated March 20, 2020, as amended, dated July 17, 2020, approved the revised annual investment plan for 2015 to 2019, trust fund totaling to 302.6 million pesos for COVID-19 response. The Sangguniang Panglungsod also charged 142,600,000 under lump sum appropriation for preparedness and mitigation capital outlay. Ang Sangguniang Panglungsod move came after the recommendation of the CCDRRM Council. So 142.6 million pesos LSA and Disaster Council recommended the procurement of a quarantine building for 100 million. On March 24, 2020, City Administrator Floro Casas Jr., as authorized by Mayor Edgardo Labella, may issue sa unnumbered memorandum appointing CCDRRMO officer in charge Harold Alcuntin, being the end user of the project, and then Assistant City Engineer Luel Corminal to directly negotiate with a contractor for CCQC's construction. So taas ni mga higala ang inunta mo urag gitanaw sa Koang Kalapasan sa pagtukod meaning mao nga building no kining quarantine Cebu City Quarantine Center, there's no reclamation area. Wala tayo panahon mga higala at tapuson kaya ito pagpag-uban sa tuluganon pinagi sa pabaon ni Tatay Dorong Limchua, ulong mo kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Ang apostolic succession, nakita nga mo'y usa sa mga elemento aron maglangkob sa usa ka tinuod nga simbahan. Tungod kay kini nasunod man sa mga espirituhanong otoridad o responsibilidad nga gihatag ni Jesus sa iyang mga apostoles. Sa Mateo 28:19 nag-ingon, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. Ug himua sila nga ako mga tinunan. Ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Atong masabtan dinhi nga ang mga tinunan ni Jesus iyang gibanduan nga gikinahanglan ipakatap ang iyang mga pagtulunan. Busa ang Katoliko gyud mao ang unang gitukod na simbahan ni Kristo. Ang Katoliko mao ang tinuod nga simbahan. Sa Mateo 16:18-19 nag-ingon, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ning bato, tukuron ko nga akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntong nini. Ihatag ko kaninyo ang mga yawi sa ginharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itukod dinhi sa yuta, itukod usab dito sa langit. Mga igsoon, mao kini ang pulong nga maghatag og giya sa atong kinabuhi. Pagampo kita. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagitong amahan, kami nagampo karon ngadtong among mga igsoon nga na hisalaan sa ilang mga pagtuo.
Lamdagi sila nga dan-on unta sila pagbalik tina sa imong tinuod nga simbahan. Amen. Sama-sama sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Punong kinabuhi ni Tatay Dodong Chua mo nagtapos niya at tulumanon. Happy birthday nga to sa kuang partner sa Master Control, si Inday Lopez. Hi, Day. Happy birthday ka na mo. Nung nasab kang malu o sa tanan na mag-alalay na sa CCTN. Mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, kang pinalangga na itong Arsobispo si Palma, kang Nanay Diana Linchua, Tatay Dodong Linchua, kang News Manager Dennis Tabar, kang Robert, kang birthday girl Inday, Joan, Michael, Rodel, Raymond, Bruce, o Purdy. Ako si Manny Del Santos Abakal o sangan sa akong partner, kung siya maluuwano yung Kando Tabar nga nag-fever tungkol siya vaccination kagahapon. Hangtod sa Lunes pohon. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulid sa maluod, kadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog.